Sayo sa kabuntagon karong Miyerkules sa Badlis, naglinya na ang mga Katolikong magtutuo paingon sa altar sa Santo Rosario Parish sa Dakbayan sa Sugbo aron magpabadlis og krus sa ilang mga agtang. Kini pagtimaan sa pagsugod sa Kwaresma o Lenten season. Ang abo nga gibadlis nagikan sa gisunog nga lokay gikan pa sa Palm Sunday o Domingo sa lokay sa niaging tuig. Mensahe sa homily ni Father Roland Torres nga unta ang mga Katoliko dili lamang kutob sa pagpabadlis sa agtang, apan mapakita sa ilang mga buhat ang kahulugan sa Kwaresma. The word ash, it stands for the word the A, it stands for the word atonement. Kung hindi usas mga nindot ug angay na itong buhaton to atone ourselves or our sinfulness and at the same time our offenses against our fellow. Ikaduha, the letter S, it stands for the word sacrifices, no? And hopingly that this puasa nga itong paghimuon o sakripisyo would really find its meaning, dili lamang sa itong kaugalingon at pangadusad sa uban, no? And finally, the letter H of the word ash, it stands for the word holiness, no? Pagbalaan sa itong kaugalingon. Kaya kaning mga panahon na may pagbalaan, dili lang kay ang panahon na mamahimong balaan, apan ang nasaulong nini nga ang tao, mo sa mahimong nga balaan. Kung sakripisyo ang hisgutan, sakripisyo sa pagserbisyo sa katawhan ang planong ihalad ni Grace Mabulay. Ang among sakripisyo is give her good, magkaon mi sa among kapilya, nya mag 14 station gid mi. Puasa ginagmay pero actually di gyud puasa nga di mi mamukaon mapasmo man ta, at least mukaon ta pero atong pasubraan kay among i-share sa uban, sa among silingan, sa among kapunungan, sa among kapilya. Nya of course, prayer gyud is a must. Prayer for forgiveness, thanksgiving, and to glorify God. Subay sab sa pagpuasa karong Semana Santa, dunay gibitbit nga pag-ampo si Teacher Carlo sa Gindaruhan Elementary School sa lungsod sa Minglanilla, samtang nagdagkot og kandila sulod sa simbahan. So we're both applying for promotion. So we ask the guidance of the Lord for everything that we do is to be good. Ihalad na mo kaniya ang among mga pag-ampo. Instead of going out, you should pray and reflect to our kung astong mga binuhatan diri sa kalibutan. Small amount of sacrifices, just like not eating for too much. Dagko kita. Muna as the Lenten season starts, diya sad siguro magsugod atong diet. Giawhag sa simbahang Katoliko ang tanan nga puy-an ang mga pagtulunan ni Hesus ug pagbuhat og maayong butang sama sa nasugatan sa MyTV Cebu sa kadalanan sa Barangay Banilat. Gipayungan sa usa ka traffic personnel sa Cebu City Transportation Office nga si Diego Menyoza ang usa ka libod suroy nga nainitan sa adlaw samtang kini natug ubos sa flyover sa maong dapit. Gani aso ni Cebu Archbishop Jose Palma nga ang Kwaresma pagpangandam sa pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw sa Ginoo. Hinaot nga ang pagpuyo nato sa Kwaresma diha sa pagampo, pagpuasa, paghimo og mga buhat sa kaluoy, magdala kanato sa mas mabungahon nga panaw sa Kwaresma. Ato unta kining mapuy-an aron nga mamahimo kitang mas andam sa pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo, diha sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, alang sa atong kaluwasan. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV Cebu.